Yun. Mayong gabi sa tanan. Anak, mayong gabi sa tanan, mayong gabi ipod sa atong Diyos Amahan nga makagagahog. Amahan kay Amang, mao ni siya si Amang. Maghatag lang po og gamay nga testimony nga nahitabo sa tibuok namong pamilya, sa akong mga anak. Unang-una, sa wala pa mi kaila sa atong Diyos Amahan, di pamaagi pud siguro niya nga gitawag mi ba nga aron makaila mi niya, makasubay mi sa matarong nga dalan, diin iya ming gitudluan nga makasubay ba sa matarong nga dalan diin naagyud siya mo ikahayag sa atong kinabuhi. Siya ang Diyos Amahan nga si Amang, na siya sa langit ra siya. Kay wala man ni siya unod, walay bukog, Holy Spirit man ni. Siya ang Papa ni Jesus. Oh. Dayon, daghan kay ming milagro nga nadawat, sukad nga nakailami niya. Oh. Unang-una, ang akong anak sa 2021 na diagnose akong anak og cancer sa ovary o sa cervical. Upat ka doktor sa England halog sa akong anak, naghatag og isa ka karton nga tissue kay gihalog akong anak kay giingnan ra nga 2 years na lang siya nga magpuyok aning kalibutan. So ang akong anak adto nga time nahugno ang iyang pamati niya, nahugno kay gatan nahugno iyang kalibutan ang iyang mga anak gagmay pa. So pinaagi kang Amang, si Amang mo'y gahatag og milagro sa iyang kinabuhi. Oh, kay ang doctors nga nag-ingon niya upat ka buok nihalog sa kong anak, gahatag og 30 ka buok tambal nga diimno niya sa matag adlaw. Sa 30 ka tablitas dili mo talab kay mabati gihapon sa akong anak ang kasakit sa iyang kalawasan, ang sakit nga iyang gibati wala gid usahay i-times 2 niya ang 30 ka buok mahimong 60 para lang jud sa pamati niya nga muarang-arang iyang pamati, pero wala gahatag og kaayuhan. Pagkabalo na mo nga si Amang ang atong Diyos Amahan sa langit nga makagagaw mo nagtambal sa atong anak, ang atong anak wala pa na sa 30 ka buok tambal ay dili maayo sa iya. So ang gipainom ra sa akong anak, duha ra ka cup nga ininitubig sa dayong mata o duha pod ka cup sa dayong katulog. Maura nay gitambal sa akong anak. Kung dili milagro gikan sa atong makagagahom nga Dios Amahan sa langit, maayo ka, maayo ang cancer cervical ug ovarian kung dili pagbuot sa makagagahom nga Dios Amahan. Mauna nga dili gyud nako akong dili nako sekreto, kinahanglan ako yung i-testimony ang kaayuhan nga gihatag ni Amang kay atong Dios Amahan, Amang. Maunay akong ika-share. Sa hinay-hinay na ayo ang akong anak, pinaagi sa gahom sa makagagawin nga Diyos Amahan sa langit. O pagkahuman nga igo nag-anam-anam o kaayo ang akong anak kay dili man na abog nga sa isa ra ka anak pahid nimo mawala dayon. Kay ang sakit nga maabot sa lawas sa tao kay isa ra na pasudlon, pero kung kuhaon na inanay, so anam-anam hangtod na ayo akong anak. Dayon human nga naayo akong anak pagkasunod tuig niabot ang panahon nga na disgrasya akong anak ngam paingon sa iyang trabaho alas 7 sa gabi ga-drive siya paingon sa trabaho. Dayon wala dahuma nahulog ang akong anak sa bangin. 20 feet ang kalawmon. Pero salamat kaayo sa Ginoo ni Amang. Kay si Amang mangyud ang tag-iya sa tanang mga milagro.
iyang gimilagruhan akong anak kay bisan ang 911 sa England nga ning tabang og rescue sa akong anak dili gyud matuo nga buhi kay daghan kay nahitabo na ingon anak dili gyud buhi pero gipakita gyud sa makagagahong nga Dios Amahan nga ang akong anak iyang gipanalanginan iyang gimilagruhan buhi gyud nga gitabang dito sa ospital. Ako na ako'y ebidensya, na ako'y pruwiba nga nagpamatuod nga ang akong anak nga giluwas ni amang na ang iyang kwan. Makita mo gyud diri. Dili basta-basta ang naabot ang naagian sa akong anak kay nahulog sa bangin mo ni resulta sa iyang gisakyan walay magtuo nga buhi siya kay bisan ang nagrescue niya 911 dili gyud mo tuo nga buhi kay ang kasagara sa nadisgrasya wala pero diha nato makita ba diha nato mabati ug unsa di ay kamapinanggaon ang atong Dios nga makagagahom Amahan sa langit mauna nga walay imposible niya. Mauna nga, akong gi-share kay, aron daghan man gud, murag daghan ang nangutana ba nga, daghan ang wala nakabalo, kay daghan ang nakuan nga, naabot mi sa, kang nakailami kang amang diin, sa balaan nga dapit, na ami kanunay didto maduminggo, kay na ami magsimba, dili man relihiyon ang balaan. Kung dili, isa ka, kuan panagtapok sa kalipay, kabibo o panaghiusa pero wala mi kay magampo mi dito sa balaan dili walay simbahan walay direkta mi sa langit kay naaman siya sa langit so sa langit rami magampo maghangad kay hangdon raman siya namo sa langit kay wala man siya sa sulod sa simbahan kay naaman siya sa langit kay wala man siya unod walay bukog mao na nga sa kadaghan nga na mga milagro, dili lang kay katurang milagro akong ma-share. Daghan kayo kay kanang akong apo nga si Jaden nga duha ka tuig kapin usapod na nga milagro gihatag pud sa makagagahong nga Dios Amahan mauna si Amang kay wala man daw matungod sa sakit sa akong anak nga naanam og kaayo ang mga doktor sa England dili gusto nga mabalik pa to nga ingon ato nga status niya nga kanang na-diagnose lagi siya nga kanang cancer sa cervical o sa ovarian. Simba ko lang palayo di na jud tumubalik kay ang Ginoo naman mo'y naghatag niya grasya nga mga milagro diin nakita gid namo nabati gid namo nga naa gyud gidungog niya ang atong mga pangalyupo o mga pagpasalamat o pagsimba niya. Nya dayon kaning akong apo nga kuan gitawag jud namo ni og miracle baby kay sa sitwasyon sa akong anak gi-force menopause man siya sa mga doctors dito aron dili na mo balik tong iyang sakit para continuous na yun ang iyang kaayuhan. So, gi-force menopause siya, isa na katuig kapin nga nagmenopause akong anak. Kay tungod sa injection nga, gi-injection niya kada semana, diri sa luyo, ay kanang bataang, kaduha sa isa ka semana, injekan, para lang yun nga mag-force menopause sa isa katuig kapin nga wala na yun siya abuti sa iyang monthly sickness, wala na tanan. O sa diha pagbuot niya sa atong makagagahom nga Dios Amahan pagbuot niya wala gayoy imposible kay ang akong anak niburos diin niburos sa wala gyud huma mao na among baby nga miracle boy o kana usama na kay dili man nato maratugkad ang gahom sa atong Dios Amahan. Unang akong gi-share dili lang kay kana daghan kay milagro nga abot sa among pamilya sa akong mga anak sa bana sa akong mga anak dili lang nako itagsa-tagsa og sulti kay mutaas naman mudaghan naman ang may nang anam-anamon lang nako kay para ang uban nga wala nakasabot
makasabot nga ingon ana ang atong Diyos Amahan na makagagahom, na mapinanggaon ug mahigugmaon nato. Wala joy kumo nga mosalig ta, mo huot ang atong pagkuan ba? Pagtuo, ugot ang atong pagtuo. Dili gyud ta niya pasagdan, dili gyud ta niya pakyason. Ingon ana ang atong Diyos Amahan nga makagagahom, mo nang mapasalamaton kaayo ta nga nakasubay ni sa dalan nga insakto diin nakita namo nga kanindot ug kahayag sa kinabuhi nato, kay nindot kay magpakabuhi uban ta sa atong Dios nga makagagahom sa langit nga mao nga atong Amahan. Dili na si Jesus ha, Amahan ni Jesus. Di ba nakadumdum mo na si Jesus, ito ang paituyok, na si Jesus sa iyang panahon nga kanang gilansang siya sa krus, di ba? Sa gilansang, sa panahon nga gilansang siya sa krus, di ba? Nihangad si Jesus, nanana siya sa krus, nihangad si Jesus ug iyang giingon, Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko atong kalag. So, nakay labaw pagyud ni Jesus nga mo iyang Amahan. Mo'y naghatag ko ni Jesus og gahom sa iyang anak sa iya kuna nga ingon ana ang atong Diyos Amahan. Mo share lang to kay namang ko'y daghan nga natingala nangutana, ako lang i-share gamay at least mauni naghatag namo og in kuan ba kanang dalan ba nga dili na ta magduha-duha nga dili na ko maghuna-huna nga tinuod ba jud ka meeting sa kay tungod sa kadaghan nga mga milagro nga iyang gihatag, iyang gipabati namo. Napagyud ko i-share nga video nga diin kani nga video. Kani ebidensya man ni. Kani ebidensya ni nga alas 12 tungang gabi gaampo akong bana nga si Arturo niya sa langit kay naihayag sa bulan. Bulan ra gyud na ang iyang video. Pero tan-awan ninyo ug unsay makita. Ning pakita siya. Oh, wala gyud huma, bisan gamay. Tan-awa ang video. Kani ebidensya ni kadili dili man ko ni kabalog unsa nang mga kuan basta nga mo ang video lang ni. Wala damha. Makahila ka nga magtan-aw nga ning porma gyud ang iyang naong. Oh, now makita gyud mo maanam-anam gyud madungog nimo nang unsa nang crickets. Oh, porma naong ni Amang. Kusog man ula. Kani ebidensya ni dili ni pwede na to tumuon kay kani naadjud. Kani usa ni nga ebidensya ang atong Diyos Amahan naara sa langit, gadungaw nato, gauban nato sa matag adlaw, dahatag sa atong iyang balaan nga proteksyon. Inana siya ka mapinanggao nato, dalaygon kayo atong Diyos Amahan sa langit ug sa yuta. Awin kaayo. Kanang awin, moingon mig awin, salamat na siya sa pinulungan na dito sa langit, salamat ang awin. Porma ang naong ni Amang at ang Diyos sa langit. Mag-anam dyan na siyang magpakita. Bulan ra na ang gibidyuhan niya. O niya pag-video niya sa bulan, ni anam-anam yung porma ang naong sa atong Diyos Amahan nga mao si Amang. Amahan kay Amang, inahan, inang. Mao na siyang ginganlan na mug Amang kay Amahan sa langit. Walay unod, walay bukog. Kay Holy Spirit siya ang Amahan ni Jesus nga atong magulang. Atong igsa. Mana? Nanapon man ang Amang. Ako na? Mga pa. Ano ang kumpleto ba?
Salamat, Amang. Awin kanimo, Amang. Awin. Mungkin na panas na. Para makapanas. Mana? Okay. Ano? Oh, di ba? Dili ni tumutumo. Tinuod ni. Mao ning akong gi-share kay dugay kaayo kung nagmata mi nga gipadako ni sa mong mama na gasimba mi sa kada Domingo, pero wala gyud ko'y nakitang milagro dirira sa balaan sa holy place. Mao na si ang akong Diyos na makagagahong Diyos Amahan sa langit. Ara, mao na siya. Salamat sa kanang akong na-share, hinaot, maghatag ko ninyo o kapinawan, o at least isulti man ko sa tinuod, kabalo jud ang Diyos Amahan. Wala man ko nagtumutungo, di-share lang nako kung unsay tinuod nga nahitabo sa among pamilya. Mao na diha gid nato makita kung unsa gyud kana pinanggaon ang atong Diyos nga makagagahon na si Amang. O kay mas kuan man siya sa nanlang tawagon siyang Amang, kay Amahan man, Amang. O salamat kayo. Tinaot makahatag ko ninyo gamay nga kanang pagtulunan. O salamat pud kaayo sa naminaw o sa naghatag og kanang panahon. Awin kaayo kang Amang, awin Amang, awin ka, salamat. God bless. Ano po? Nandito ko na ang hinuwian, nandito ko na ang hinuwian kami. Salamat kang Amang. Amang, awin. Ako na ni, wala ko ibugang lumay sa yung gusto ko, wala ko lumay ibugang. Ako dito, si Pano, retired police captain of Toro Reyes, sa PNP sa ano, before may nakasulod namin yung balaan, naka-reserve namin yung misis, pag tumulog ng anak lagi sa England, nagayon mo sa doktor na cervical o ovarian cancer. Ganun nga, hublog na itong panahon na, isa na ba mo na sakita ko yung na kayo. Ang sarap kayo na libre na. Pero pinaagin sa gawin ko Diyos, Amahan, hindi ko rin ito yan. Doon nag-itaw rin ito, gamiton, na tulong sa parang sa ako. Nangita niyo yung mananambal yung magkakuha sa mo Doon ay nakatultol sa mo. Ang suod po kayo nga higala. Si Punsing. O, muna siya, Punsing, si Klamboy, patuloy ang pari sa una. Muna si Da, ang nagipailan nila sa mua, nakaduol niya siya mananambal. Kana si Da, Dudo, muna siya nagtambal sa mga anak. O, muna po siya napaila. O, kani siya nga ako ang video. Muna, kanang sa tuo, muna si Amang. Kani siya,